Chris Brown, T-Pain. You heard it here first. Nappy Boy Radio. We love you. Daon sa good mo? Mura mo mga buang? Para sa din na ninyo. Inay, on sa miha ane. Lalay, sundali. Tala. Ay na, hala! Isa, kutas kayo. TikTok pa. Tala. Hai. Uy! Asan mo? Ulat ako!